Balik usa sa mundo ng mga tao si Urduha nga gidani kapuso actress Sanya Lopez. Human excited siyang naki-concert sa Blackpink concert kauban ng komedyante nga si Kakay Bautista. Makita sa video nga malipayong nagpaabot ang duha sa concert. Ug matud pa ni Kakay nga daw susama niya og panagway si Jisoo, ang usa sa mga miyembro sa sikat nga K-pop girl group nga Blackpink. Samtang sa nagkainit nga mga eksena sa mga lihim ni Urduha, padayong gipangita ni Onyx uban siyang mga sakop ang usa sa mga hiyas ni Urduha sa usa ka sapa. Gisundan ni Jem si Onyx ug iyang nakitaan kini nga miduot sa dakong bato gamit ang gahom gikan siyang gisulob nga hiyas ni Urduha. Ug samtang giduot ni Onyx ang dakong bato, nakigharong si Jem sa usa sa mga sakop ni Onyx. Kinsa kaha ang makauna ug angkon sa usa sa mga hiyas ni Urduha. Kanang tanan atangi sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras.